Hi, simrang hilin eh. Good morning. Ako na pod ni simrang hilin. Karon di ay adlaw nga Huwebes, pizza size na sa Mayo. Gapon di ay dito ko gikan sa kuan sa Hall of Justice. Daghang salamat diha Hall of Justice nila ni Ma'am Gaga Escuadro og ni Atty. Tobo. Salamat sa inyong advice, Atty. Pero mobalik ako diha sunod adlaw og Ma'am Gaga. Mobalik ako pohon sa debre ko magsugod. Magpasalamat tas atong labaw magagahom nga karong adlaw nakaabot na tayo ngarong pizza bisag COVID. Bas aspil gihapon ta. Tuan lang COVID sa kuan lang nasud bisag nawilo na ang buol nga daghan pero kaluis Ginoo nasalbar gihapon tas atong kuan nga problema ng COVID. Kuan di ay kanang magluto ko rong pamahaw palidza gagitlog kay pamahaw ng mga bata kay mo ato na po Galicia kay nana po ko mission sa Alicia. Ya, daghang salamat sa mga malumong kasing-kasing katong taga-Katigbian nga naluoy sang anak tos Manila di mapamison siya sa Katigbian man siya. Daghang salamat nimo ma'am. Nakita ko nimo sa bidyong Violeta. Salamat sa imong pag ato si Jang Pajag. Ya, og katong mga malumong kasing-kasing nga tos laing nasod, daghang salamat ninyo katong dakog natabang niyo Pao. Daghang salamat kay sang kami dali pami katabang kay mao lagi lisod ang panahon karon. Apiki pag panahon way negosyo ning kuan kay gang lumpia wala ning order gang tag-order lumpia to sa Japan. Kay mao ra man toy mo-order nagdaghan tung to sa Japan si Lilia Antony mo-order to nang tag 500 na lumpia. Hi madam, kamusta na gimingaw ko nimo? Wala naman kay mula sa bahay kay nanam ka sa Japan. Kamusta diha amping? Kung hindi ko nagtanaw sa imong video. Ya, kita laman taon sa kay magluto lay ko pamahaw kay mula ka na pugkuron, muli ko Alicia kay nanay, samok sige panawag. Maglisod sig panawag bisag ang signal daris. Along wa ka signal. Sige na magtawag, di naman dungog gisura sige maghilo kay wala gi signal. Munang mutanda sa ko dito. Kay gimingaw ko to pang pajag atong naan sa naron. Ang buwak ron nga matay na buti. Nagluto ko og kuan, palidza. Duha ra ka palidza o duha ka itlog ni. Kuan, yan og pamahaw. Butong sa pamahaw kay mulit-lit ko ron, muli sa kubay. Kay Totaliana, nanay si panawag. So, dalo na kung balik kaya ko uli yun. Ang luto ko pala dyan. Maling suwa. Ito ba din huling? Kuhan po buwad. Masa tayo mong pandoy. Sabi lang na kanton. Masa man to? Kamaluto ito sa kod to. Itong lutoan ito na kod to. Ako ito rin tilapia. Wala? Mga tilapia? Ito, ang uto tilapia. Hindi ako sudahan. Ito ko anon. Kabitsiha. Ang palidza ng fried rice na. Maguto ko fried rice una. Maguto ko rin ang kuan. Ang palidza. Fried rice na ice cream. Fried rice, ice cream ko rin siya din. Pre. Imo nang gikumutan na. Adyo kumuti. Humura ni asin aja kumuta kan mo. Hey. Palia. Ngan on kuan. Next, ano magbabahaw, maso na naman eh. Maka na siya, Berlin. Kao na.
Ito doy. Magusto ka dangon ko doy. Kadungkuan doy. Tilapia. Nakamili na itong pot-pot. Gusto mo itong pot-pot. Sabaw na rin, eh. Kasog ba ito dahil? Kasog ito dahil ikaw. Tanghang. So! Ano ka ka? Ano ka kapilon? Eh? Ha? Ayaw na! Parang lapad. Okay na ka tuwa dahil, be? Okay na. Mustahil belum tuh kita buah di na. Yay, belum tuh pakai buah di na. Hah? Hah? Ibu udah pembeli nonton. Butuh kan nonton guys. Di. Kai. Kau na babay lumpia, day? Yummy-yummy na, gabang sudan, o pamahaw, palisan o bahaw, paligang tag-itlog, o ni Ma'am Kuan, good morning diha, ni Ma'am Mimi, og ni Ma'am Gaga, salamat, gapon. Ingon kag hapon mag-vlog ko, ako nag-vlog kay nauwaw ko. Oh no. Sa? Ito aliha. Ito na po. Ako nag-vlog hapon dito sa Lobdas Chef kay nauwaw ko. Ingon kong Ma'am Gaga nga mag-vlog, nauwaw ko. Shout lamang ko nito diha, taga-Halop Gastes nila ni Atty. Tubo, ni Ma'am Gaga Esquadro, o ano ko nailhan, mula ko sila. Amping mo diha, ma'am, o attorney. Kakita naman ta sunod na hang balik. Kaya nagi akong ko i-follow up. O salamat sa imong advice, o ni Atty. Tubo pod. Kakita naman ta po, attorney, nagbalik na diha. No. Kalau boleh cuma tilapia aja, aku mau. Magusto na po ko buwan, lumpia. Kaya namay naman kong paligan. Ibang dapat man sila kabuok. Mga apoy. Mga kidos. Chicken lumpia ni. Daway ng order sang chicken lumpia. Hindi na magutuon. Alam magang sukis chicken lumpia. Ito ano mas Japan. Ma'am Lilian, Lilian Antoni family mo ni suki ng lumpia sa una. Sadya pa si Jas Kambaha. Tuklong Kambaha, alis siya Bohol. Si Ma'am Lilian, to alas Japan mo ni isang suki sa una. Mo order siya sa unang tag 400, tag 500. Malipay dito kung di katos Ma'am Lilian ba? Parang gawa naman. Ano mas Ma'am Lilian, wala ni order. Sahay, isang anak. Pag sa tungganan, gusto mo order lumpia, chicken lumpia. Kaya prito na. Kaya wala in-order.
Mahaw na ron day. A few moments later. Yang. Day, mahut day. Iya, nagpray na ka be? Di kuan mas kuan. Longlong Gomis. Oy, Longlong Gomis, dira imong daga, namahaw na. Ah. Nuwa, dugdug mo magkano, hindi mo paghimukagan nga may bakag diha, kaya may isda. Una may potpot sa day. Kung sa potpot day. Sumangay sila, mga may hindi nunan. Among sudan dira da, balidja o lumpia. Huyo ka sa pot-pot. Suwaji. Positis kiya pot-pot. Buka ng pot-pot. Vitamins na, si kiya pwede sa gitlog. Sindela sining mukagutan, gabi sining kagkubasa. Dapat may sabaw to kubasa. Hindi rin, masama ito kagwapa. Mukha mo sinday nunan. Bakit mo sinday nunan? Kumaw mo sa marigamo mo paniod to. Ito atong tilapia. Dudoy. O di gani katong tuas babasurip doy. Kasi maghihawid-hawiran gabi eh. Isa. Uy, di ba may pot-pot? Pot-pot. Tingnan ang pot-pot. Kasi si Sirlin, okay yan. Kaka, be, isda, be? Kana rin sa lumpia ko. Kana itong palaya, be. Lamay naman ang palaya, be. Dili, uy, okay naman ka nga paitan. Lamay mo nga pagkapait. May idea? Sumpay, humanong pamahaw. Kita sa kapadas dangan dito kapos trabahoan, dang ipanitan. Mga pag mga bata dani, sawag suka. Sari bisong iring ano mana siron. Sirana. Mulangan-langan naman ismay nga mulakaw na ta, init na. Kapadas kuno isa nga panitan ja. Juan, na sukaan mo tayo suka. Hoy, Violeta upaw. Demong kapadas kanang Majo ka diapaw kay naing kuan nimo, naday daghang naluoy nimo, daghang deng malumong kasing-kasing diha nimo. Salamat sa Ginoo nga daghang malumong kasing-kasing. Kay hindi mi dari mo problema kay magawa ba mi og tingkaon na dari manana pud mi sa imong gikaon. Ug mga mi dari mananaan kag basig wa kay pamahaw diha. Sa mga mo dari gabi, makahanag yapon mi nimo manang ampo hugot og ampos Ginoo nga daghang mga malumong kasing-kasing. Katong mga malumong kasing-kasing nga natabang ni Violeta, Violet upaw sa isang kuan. Ug katuloy ang igagaw ta sa Amerika nga si P. Ayuban. Ma'am, kamusta? Di man day ta igagaw, ma'am. Ijaan man day ka namo. Ijaan pero kita-kita ra kay si Papa Piping ug si Papa Tumig suon man sila hindi mag sila man pirla kami nga gigagaw di ta igagaw, ma'am. Tita day mo namo bisag manghud mo gidad. Kamo des sa tayo may first degree, di day kita. Kaya na maguningon nga si Papa Tumiyog, si Papa Piping mo tigsuon. Dag kami kay apura maming patumi, kamo kay imo mang duas patumi, di kamo des sa tayo may gagaw. Kita di ay mo, kami di ay mo mga pagumangkon, bisag mga manghod minimo gidad. Tita mo na mo, ni Ma'am Pira Saha, kanang Saha, sa Japrido. Nas maestra nas kan ulin audi nas anuling di ay nag maestra ja katong ta sa Amerika si Mampi ningon siya nga si Florami kuno mga tug Amerika gahalapit putata ko nimo, ma'am. Ano man yung aningin ako rin. Sa itong ipanginang bata
Limonsito, be. Mm. Hi, si yung papa, Kyang. Yes, papa, Kyang. Hi, pa, kamusta? Tingog. Nakamusta pa? Tingog. Naslunglong dia, mura naslunglong. Kaya mura naslunglong. Naslunglong dia, mura na silang binos. Kung muna na mga binos dani. Das kaya dia. Dali, naday kay muto na. Masamad sa. So, sige pagkaon. Kamprin mo panit, talagang gumagam ni mo. Dito. Dito liso. Huwag ni Rasmiri. Huwat-huwat laman, ma'am. Sa among gipaluwap nga atos kuan. Huwag nila ni katong attorney Kalatraba. Ingon mas mimingan. Inan ako nung kasamang video. Huwat-huwat laman, ma'am. Kay mamutag panahon nga mubalik ko dias municipal sa Cortis. Kay dana nga mong gipaluwap lagi. Kapatilan. Buang na. Joy ka na. Pabe. Kanaday. Aribe ah. Bodoy! Hinog ribe ah. Kung ano eh. Huwag mo magsasawan. Suka. Ayun na uy. Lami noy? Doon na, lami naman. Lami ba noy? Sausawan. Lami day kaya. Bodoy! Pagdali! Oy, kisa itong ganahan ng kapayas. Diara, lami naman yung kuanday. Kanang sweet and sour ba? At sal. Muam. Pwede mo na ginamo si butang. Ito. Ako nagbanggod. Tapuan. Laila doy! Kanang ngan sila kapayas. Kita-kita laman ta sunod ng vlog. Kung katong pasensya na mo, pilakadlaw ako yung vlog. Kay lisod lagi signal, zawa po ko yung pang-load. Mga panagsarap ko maka-upload ng dari. Wa po ko yung bidyong tarong dari. Kay laay dari way kuan, lisod ang signal. Nga daghang salamat sa katong nagsubaybay sa hang video, bisag way ayo, bisag na moingon og kuan kuno ko, gajama-jama, okay ra. Salamat sa nag-ingon nga nagjama-jama. Lingaw-lingaw ra ang paningaho ah. Kay karong panahon na grabing kuan na. Di maka-deliver sa mga tinda-tindang ginagmay sa Tagbilaran kay di maka-sud mo nang video-video na naman. Budoy din na doy! Nga ano naman tagapadas. Bitaw human na magpamahaw. Nga ano pagkapadas. Kaya kinahilin mo lagi buwadzat. Sa buo pang namahaw niya na pag day kapadas. Kay mura magnaw kapadas ni Sirlin. Bawa nga ano ni haling liwat. Tubo na ba lang simud. Long, nananaw magaling ka sa video na. Wala Sirlin dia. Kuha na. Kanang mimro nas kabir.